Human sa tulog ka adlaw nga pagkahitabo sa sunog sa barangay Kansohong, Dakbayan sa Talisay, din katusan ka mga individual ang apektado, nakadawat sila kaganihang buntag o hinabang pinansyal. Nagsunod-sunod ang tabang usab nga ilang dawat sa mga nasunugan. Ano ang live report ni P. Marie Dumabog. Fem? Yes, Bob, doble ang hinabang pinansyal na dawa sa mga nasunugan di sa Dakbayan sa Talisay kay gawas sa gihatag nga financial assistance gikan sa kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay. Nakadawat sila usab og susamang kantidad, 10,000 pesos alang sa mga owners, 5,000 alang sa mga renters, 3,000 alang sa mga partially damaged gikan sa Kapitolyo. Kahilakon nga nitugan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, kining inahan nga si Cicely Hernando. Kay matud niya, susamag na kuhaan og tunok ang iyang dughan, human nakadawat sa financial nga tabang. Matud niya nga dubling kasakit ang ilang nasinati diyan na biktima sila sa sunog, taliwala pa gyud ning pandemic dala sa COVID. Walay kabutangan ang among kasakit gyud. Pero at least na lang sa kadaghang mga tao di ay nga daghang niya nabang namo, daghan jud kay mga tao nga bisag sa kalisod sa panahon karon makita gyapon ako ang mga kaayo sa mga tao. Si Hernando usa sa 23 ka mga tag-iya og panimay nga nasunugan nga nakadawat og tag 10,000 pesos nga financial assistance gikan sa Talisay City Government ug gitugbangan pa gyud og laing 10,000 pesos nga gikan sa Kapitolyo. Samtang 5 ka sharer ang nakadawat usab og tag 10,000 pesos. Sa pagpanghatag sa hinabang sud sa Kansohong Gym, gipanigurong napatuman ang social distancing ug uban pang health protocols. Nagabot-abot sabang hinabang sa gihimo nga donation drive sa kagamhanan o gikatakdang ipanghatod ugma. The good thing now is really nagpakita gyud ang Talisay noon and Cebuanos in general the true definition of we heal as one. Kay as far as donations is concerned, ubay-ubay gyud. So kung unsay gihatag sa city giatbangan ni Governor Gwen. Pakisayran pa ni Mayor Golias ang sitwasyon sa luna nga nasunugan kung pribado ba kini o iya sa gobyerno aron masiguro nga makabalik ra dayon sa pagpatukod sa ilang balay ang mga nasunugan. Samtang Bob, laing sabsunog nga nahitabo dito sa Dakbayan sa Talisay, nahitabo kini kagahapon. Diin duha ka pamilyahan gid ang nawagtangan sa ilahang mga panimay. Hinuon nakahatod daw sab sa ilahang inisyal nga tabang ang kagamhanan, lakip na nini ang pagkaon ug uban pang batakang panginahanglanon. Bob, Thank you so much, P. Marie Dumabog sa imong live report.